Sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakyasan sa gugma, nintulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagul ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Ang kinabuhi sa pagkasaw sa gagapon. Prepare yourself for the big fight. Idol! Tugu! Oh, Inday! Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, people of the Philippines. Thank you, thank you. Walay laing kusog nga programa dinhi sa mong dapit, kundi ang inyong programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. There's nothing fast and the furious in my hometown. Fast and Furious. Walay laing paspas. Walay laing kusog. Sa mga day. Ang pinakakusog. Stagnant of your life. Itago na lang sa pangalang Jong Jong. I'm here in back of refrigerator. Jong Jong. Taga Maramag, Bukidnon. From Maramag, Bukidnon. Dull and dying. Nagtrabaho ko sa usa ka hacienda. I work in a big hacienda here in Bukidnon, Maramag. Ako ang tigalam sa mga hayop dinhi. I always comfort of animals. My house, I have an animal. I have a lot of animals in my neighbor. So I love animals. Labi na gyud kining mga kabayo. And most especially to all the yes horse. I love horse. I want to ride a horse. Anad na kong mosakay niini. Aman na magdepende ka na sa kabayo kung dili badlongon. You know, Doladay, I like ride a horse. It depends the horse. It's a horse is very angry birds. I want to ride. It's depend. It's depend. Minyo na ko kay Luningning. Og doon na nami sa kabuk anak. I'm married, Luningning, and we have one sibling. what we call Jolanday. Di gud man mo malikayan ang disgrasya. There's nothing to lose. You're not to win. Mo nang kanunay nga magmatngon gyud ta. Yes. I always put in my head and on my shoulder. And remember, there's no power. No knowledge, no power. Long story na kaayo ko ato pahisgutan. It's a very long story. Usahay lagi kaning maldito punta gamay. Sometimes like that, and sometimes like this. Magabaan jud ay pug ka. Yes, that's true, that's true. Og dinhi na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. This is the story of the stagna of my life. Og inini ang nahitabo. And this is what happened. Kabayo mo dagang mo mag napandol. Ikaw, magdito yung kay katutoy mo lang ang kabayo ay ikaw. Ikaw ba? Eh, ikaw kabayo ka maldito yung kay ka. Eh, na mo dali. Ikaw kabayo ah. Hallelujah din ka na kasabaan na ba na yung gusto nga mo? Ano pa? Murag, si Boss Leon mo na paingon din eh. Ah. Si Boss Leon din eh. So man naka-cowboy siya pero sirena ang outfit. Ang cowboy nga. Ang sirena. Ah, usa na ko kayo. Okay, magay mo tagantag ni sa. Hiya! Hiya! Boss! What? Manaog na ko sa kabayuan niya. Ay, galaw ko. Nasiyan ko this kanal. Ay, nadawat ang akong bots. Ah, boss. May kinaka, boss. Ay. Pangalan, wala, nagkalipot ko sa pangalan. Limot ko sa pangalan. Di mo lang sa naman lang imong iring diya. Ah, nawa naman na. Boss. Ah, imong ilaga diya eh. Ah, asa namin ka na lang ha? Palakaw sa ko diri kay ko itandugo ng wire sa imong mouse kini na mudagan. Ay, kabala ka, boss. Kaya ako na ning gipakaw ng imong kuan, boss. Imong kabayo, boss. Ang nagbablog sa'yo, palong ni Darren, nagpatso kita tanan na doon. Ah, anak, boss. Lalala ka, boss. Naulian na gid. Kulbaan sa dani, boss. Oh, badak na, badak ka kayo, masig ma-ex na dyan. Dili kita kadyutian yung. Ah, okay na, boss. Ah, sige. Ah. Ako na ang gipakaw ni si. Ayaw, don't call me boss. Don't call me boss. Ah. Ah, ayaw ko. Don. Ayaw. Senyor. Senyor Leon. Senyor Leon. Ako nang gipakaw ni si Totoy Mula, Senyor Leon. Ayaw ko piyansa na dito to yung mula kay maldito ng kuan na. Kanang kabayua, ha? Kasi kabayuon kayo nagnaong na dito yung mula, pero dito kayo na. Ayaw, duldulan to ni Bruce Lee, basing masipaan ka. Ah, okay, Ano ko boss. nga kabayo Senyor. si Bruce Lee kanang yellow og yellow niya na itulo ka stripe ang iyang nairibiting nga tulo ka stripe. Ayaw kayo ana kay mingon ra ba relationship, relationship, wala na ra ba na. Ah, nasipaan ka na. Asa naman akong senyor? Ah, senyor! Ah, Sulay ko no kung imong sakyan ni si Totoy Mula. Ah, sakyan ako si Totoy Mula. Mao ba, gusto nyo ka ako ni patrotihon ni si Totoy Mula. Kita ka kung saan ako ni pag patrote, do, ha? Jong, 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 jong. Ah, sige daw, boss. Ano yan? Ah, senyor. Ah, tanawa, gikan ko sa akong isa ka kabayo mo. Ampak ko. Di na ko pa. Ya. Ah! Wala pa naman mo tagigrina na buwag ang ako. Buwag ang ako, pinakulprot ka lang. Ah. Boss, crack imong dragon fruit, boss. Ninja na ni, kiprot ninja na ni. Hiya! Promosyon magaling mo dagal ni si Bruce Lee. Bruce Lee! Hiya! Ay, ito timula na si timula na si Bruce Lee. Hiya! Napi, sudaan na to eh. Padahul-haul naman sa di. Jong Jong ay napamili kay sa way sudan say gusto nimo katong target imong gusto. Yung target. Ah, kaon kag kanon niya pag man target ka sa asin gusto ka. Ha. Mauna man ang parata po na po. Oh, may na lang ni at least ni unod, no? Kaniyang, namahaw ta ganiya. Gubay Ay, ni. reklamador man kayo ka, ikaw may pakaonon. Dito na lang kay kaon dito sa imong amo kung kailangan magay dito. Ayaw ko kinala nga pag-istorya ba? Ha? Ano ka nga lain na nabakuha ng mga sinistoryahan nimo? Asan ang bata? Jinjin. Jinjin? Ije! Oh, anak. Musta man imong pag-eskwela? Tagay kong pito, Tay. Ha? Pito! Unsay pitot? Dili na pitot. Pataka ka piso. Pito! Tagay ko! Amo di mo ko kalitok ko, Tay! Tagay ko pito, Bi! Dili na pitot lagi. Piso lagi na. Piso. Ay, pito! Di ba di ko Wala ko'y sure ka nga piso ra imong kinahanglan? Ah! Ikakot ko pila ko, Tay! Pito na lagi! Ah, ayun na, oh, naidot, oh. Oh. Ikaw ay maginutudloan ng bata ng samot na nagkamubo ng dila, na. Di ko ba ko kalito po? Mao na. Kani, Ah, dali, ako na matipdan. Oh, dira, mo na niyo, mo na lang nanakay pamasay pa doon dito pag pagabalabal. Pila man eh? Date. Ito din akong sawa. Ay, ma'am. Yang, basta meetings porok kaniya. Oy, okay ra ang tanan gisa usay lang ilang gi kuan lang gi meetingan. Uyon ra pod, ni uyon ra pod, ni uyon, uyon ra ka kung sa imong gimitingan. Oh, Ah. oo, yun ako. Ah, mo gimitingan dito nga karong pista nga mo umabot ang ato ang baboy may ilang ihahon. Okay ra nimo. Di na na, pwede na. Ah, una mga tanawa, tanawa yun ka kay umuyon ka. Dili, wala man ko dito. Kansiha pa na to, ano. Wala man ka sa naman ka dito sa asyenda ni Kuan Don Leon. Ha. Auli na lang nabisag katunga sa gasto. Grabe sa putong babuya, ihidra ba kayo ito? Pila man? Ito, binuhi na mong mutmut sa una nga. Baboy-baboy dami, ihid pa yun. Mga pila man? Auli na to bisa mabot naglibo. Grabe, lugiya sa nako ato. Eh. Kapoy Sige. ng kadad tangkong. Dira, kanino? Ah, mga kuan lang, mga 900, masagot ka. Ah, dili, pwede na. Dapat sa kalibo yun. Ano na libo? Wala na ilibo yun. Ah, dira, dira, kanino? Tungas libo. Pila man eh? 500, tungas libo. Ako na, kaya na ilibo. Ano na? Naraman din na di ay. Ah, maon na ako kay sa mo. Basta na ilibo. Sige, pagkaon na, pagkaon na. Ginahan mo kaon, ano eh. Ay, sa istorya samtang nagkaon ka para malingaw ka, sa istorya halan ng buwan buwan lahol. Pili lang. Unsa may pilian ako ani buwa, dawl-hawl ra man itong sudan. Pili lang kung mukaon ba ka o dili. Alas Paitan. kita kay manglabas pa ko diri sa sudan. Paitan. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, y tú. Na na na, kuskus biga. Na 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 na. Magday tawon nga namaklag sa kuwa dire. Hoy! Di ka mo gawas ya, pintikon ta karon. Pintikon na ka. Ah, kaya akong garter sa kong patli akong gamitong pintik be. Oh, wa ay go. Wala go, ha? Agay! Ayaw ka agay, kay dapat ko isa ka. Kay sa plongon ganin naman ko. Tanggalon ko niya akong brabe, butangan ko nito kabog bato. Agay! Pao naman ang ikadiha, ikaw ba? Libang ka tayo. Bantog ra kay nang yung lutaw ka sila pindiri. Di ba nyo, dito ka sa ubos. Di ko panglaban diri, tingala ko ang mansa kay wala na wala. Ay, sakit na kayo kung tingin mang, pero okay na ko mang. Ikaw ba? Makahugas ako bi, lain na, eh, lain ka Dito sa ubos, oh, dito sa ubos, oh, dito sa ubos. Lukay ra dito ang gamit dito mo. Mang, maligo tang duha, mang. Uy, asili uli ko diya kay na mamba ka dito narabalay tangkig niya. Sus, uy, sino ba? Sino Mo ba jud para? ora ba jud ni mo? Mo jud ikaw hilig jud kay ning sapa-sapa, ha? Sige lang tanan tong virgin people ba? Ikaw ba? Kantahin na lang. Tipi tipi ti tipi ti tipi tipi ti tipi ti. Tara, di ka mo. Maligo ta, dili. Maligo na lang tada, isipin na matugnaon ko. Mansuyan yata. Tuklo ta ka. Pang! Uday po ka na! Grabe tugnawan ni diri sa atong kuno sa patpak oy. Tugnaw ka ay. Ayaw tundak, ayaw salong panghakay, nagagbuaya sa ilalo mo. Naglalula ang mga buaya Julie, no? Hindi na buhaya. Ito, ana, sa mga. Dali, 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 ikaw, no? Oo, sama na na, oo. Dili lang tanapit kay Sako na Sa kunan, matandog na sila. Ha? Ayaw kayo, oh, ang mga tangki ko kang banakon, oh, nagdula-dula sila. Kaya ko sa to lugar, pangno kay murag paraiso. Ha? Ano na lagod nga? Ah, dali, kadali lang mo sandi ko diri ay, ako sandigan ning lawas sa aking cobra akay abanakon asa ko na anak ko na, ha. Ay, sa kay mo ay sa pagwigda ko aning ulo sa anaconda. Jungi! Boss, senyor. Ako nang gipakaon mga kanding tapos sa mga manok, mga baboy. Mayo, mayo, mayo. Akong, Boss, kaya lagi naman na si Petra, boss. Pero ano? Kanig, dala Petra na. may pangalan mo na, boss, nga laki man ang kabayo, ah. Petra akong ipangalan ani Jong kay Jong Jong no kay ay pasidat ang kanang kodaan nga kaning kabayuan ni Bayot ni. Bayot ng kabayo? Oh, bungol ka bayot ni nga kabayo. Dali nga na, de. Naa. Ngano nakaibaw ka nga ano nakaibaw ko nga bayot ni? Oh. Kay samtang mangi ko ni ginasilip-silip ko ani niya. Morning, ako nga pasidaan nimo nga kaning kabayuan ni bayot. Pagbantay ani kay mura ba gini imong alagaan son. Ah, sige, boss, ako na bahala na. Butal na diha. Ah, sige. Ah, itali niyo, itali. Ah, ambi, boss. Ah, daw. Ah, nya. Hinay na sa ko dire. Sige, boss. Sige, Ako ning paragandaganon nun, boss. Okay, pinagandagana. Alang-alang mo na pagkamangon. Di mo na pwede mo kamang na. Pinagandagana na. Alangan ba? Alam mo na, alangan ba, iwakili mo ng dugsyo. Di mo na pwede kay kamayo man. Naunsa na ka do, naunsa na ka do. Vamos. Next! Hey! Hey! Basta. X, ikaw si Saman. Ayaw. Ikaw si padagan na ning Petra Big, magtiwas pa og limpios tangkal. Ayaw na. Ikaw na bahala. Mo pa ko kumpay ba kay mga rabbit ni Akong gipakuan dito, nagsakay-sakay ko atong akong binuhi dito nga turo nga kanding. Nagsungay-sungay ming duha dito, akong gitrain to. Eh baka maglawag pa ko ka ng kuan ba, kumpay sa mga rabbit ni boss. Ayaw, ikaw na bahala dito, ako pinigisuguhan na di ay. Santahanan ni. Eh, sige, ako na lang, bis. Mo ka di ba ta ka Sige na. pamalihog ni mo eh. Eh, na pa ko'y buhaton din, mag-ad-ad pa ko din. Aha. Aha. Hey! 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 Yung kabayo, kabayo, teka ha? Tanaw na to ng kabayot ni Bro kung tinuod ba gina. Tabis mga, ha? Tabis mga kabayuan ka. Ay kung tanaw-tanawa, huwag ko na adlok ni mo. Oh. Let's go siya. Wala sa mulis kong kabayo, parang pamahiin daw na. Nitutok siya sa kunain, yung tinanawa ng kabayo. Ah, Petra, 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 Petra. Kabayuan niya, manghihi ako, kikion kayo. Dihala ka, Petra, isig karingga niya. Ay, manghihi. Ah. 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 Agay! Agay! Gipay! Tama! Agay! Gipay sa kama! Agay! Agay! Tama! Boss! Tama, boss! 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 Dong, naunsa man ka, naunsa man ka. Ayun, mabugat ka. Boss! Sakay ka kabayo ko niya. Ano sa baga? Ibago! Ibago ni Petra! Baka ka ni Petra. Tama, boss! Giingnan pa na ako nga ayaw noldola na ni Petra. Naputol lang imang punan ng sumli. Palit na lang ni Bilil. Boss, amangin ko, boss! Do, giingnan ka na ako, do. Ah, ayaw kumpiyansa ng Petra kay bayo kinang kabayuan na. Tanawan, unsa naman aron? Wala naman nagsanga nga na bali. Agay, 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 agay. Kadagad-nagkapagod ka rin pag yan. Hindi siya kumalipay yan eh. Do, jung, jung. Mang! Mang! Asing mang-mang dia. Wala yun na, wala yun na pulos na. Mao na. Una-unahon man ang kabayo. Ako kay kalimtan ako, di tanawa na, naunsa na naron. Ha? Ipaibalsama na lang ato na. Do, Mrs. Ayun na Jung Jung. Jung, ako nang gihangyo ang doktor dito pero di gid na madala gid daw. Kung gusto ka, ko na lang daw tirungan na tukuran na lang gid na. Tirungan og lastiko. Asa mga mang nagba? Asa man mo mga to ni Jinjin? Muli na ko to sa mua. Di na ko malipay nimo. Ah, buli kag May buhok. may tuod anak kay gahi. Wala na na. Wala na na silbi ng imong anggol nimo. Mao na yun ko biyahe. Mubalik ako kung pag ma-okay na na. Saan na naman na? Tanang mga linyada na, wala na, patay na. Bang, pwede pa ni i-condemn lang na itong wire, ani ba? Ikaw ni mga wire, may malagsanga, kay mutubo pa, di na lang mutubo na. Remember that piano. Biuligid sa Bohol ang akong asawa, Doladay. Samtang ko nagkapaayo, may nalanggani. Nabinlan pa gamay pungango. Kung nakarecover pa. Isod yun ay kumawad ang gagalipay. Human nga naayo ko, dahil balik raw sab ka nako, si Luningning ug ang among anak. Gimingaw kay ko pag-ayo nila. May nalanggani kay gibalikan ko nila. Sayod ko di gid ako kaya ug wala si Luningning. Alihog na lang ko patukar sa akong paborito sonata diha. Ako ihanyag alang kaniya. Hangtod sunod higayon na usab. Di gid angay mo kumpiyansa. Jong Jong.